Oo. Ano ito, bagay? Hindi. Hayop? Hindi. Tao? Oo. Tao. Baba? Hindi. Mata? Dili. Kilay? Dili. Liog? Dili. Hindi. Tutoy? Dili. Hindi. Ingon. Pusod? Hindi. Bilat? Tinggil? Aeroplano? Hindi. Tanda na yan. Sige. Ay, nasa ba? Ang sama na nga part na. Bibing ako. Ang sama na. Ano? Ang sama na. Animals? Raka ako sa kaya na. Dali. Tagaya ka na eh. Na, matagak na. Masakpan na yung baba. Ay, kuha na ka ng... Oy, di ka